Na kita bring house mga igsoon. Wow. Di ka na mao ang Torre Peak. Good morning. Good morning. "3:53 in the morning. I'm on my way to North Cebu from my residence in Mandaue City. So today mga igsoon, adto ta sa usa ka lungsod sa North Cebu. Dool ra mga igsoon. The last time adto ta sa Carmen, but this time mga igsoon adto ta sa usa ka lungsod nga paborito gihapon ako tungod sa dunay prutas diya nga wild. Right. Welcome to Danau mga igsoon. 4:30 in the morning. We're already in Danau City. So hinahinay lang ta mga igsoon kay ang ato ang giapas is maabtan ta dito sa ato ang destination nga hayag-hayag na aron nga klaro sa ato ang kamera. Hi, good morning. Right now, napata sa 5:10 in the morning. I hope to catch the sunrise in our destination. So, tagnaan ninyong maigsoon atong destination karon pagka ninduta sa ilahang mga kadagatan. And then nindot kay mga tanawonon mga igsoon, nindot kay view. And then doon na tayo daghang atuon. Ako maabti mga igsoon. Doon na datoy mananagat nga ni agi diya gay nasubos. Oh. Siguro karon mga igsoon mga 5:30 in the morning. I hope nga doon na kita makita karon nga early sunrise mga igsoon. Usa sa to ang katuyuan nga ni sa Katmon mga igsoon is pangitaon na to ang tanom nga Katmon. So by the way, ang Katmon nga lungsod gipanganlan kini subay sa usa ka tanom nga Katmon. Makaon kani mga igsoon. I don't know kung nakahibaw mo, but do na tay daghang mga igsoon nga nakahibaw ani.
Motovlogging ta sa Katmon today. Then ipakita nako ninyo ang gabawod nga fog sa kabukiran sa Katmon. Then suroy pud ta padung sa ilahang falls og hot spring. Alright. Welcome to Katmon mga igsoon. So karong adlaw ato ning suruyon ang ilahang kadalanan and then atong tanawon ang mga nindot nga view sa Katmon, Cebu. Ang Katmon mga igsoon naa sa kadaplina no sa mga cliff o kini mga yani mga himampangon. And then ari sa pika side mga igsoon sa left side ana ay mga kabukiran. By the way mga igsoon, ang kining Katmon is home to the second highest peak, no? Second highest nga bukid sa entire Cebu Island, kining Mount Capayas. Ay mga beach resorts. Actually daghan mga beach resorts diri mga igsoon. Tungod kay nakita man ninyo sa drone shot no nga kanang nindot kay siya og kanang dagat no, katubigan. Ako ipakita ninyo Although kabatuan mga igsoon apan nindot kay tungod naas ubos iyang kadagatan. Alright, let's go. So unya taon-taon mga igsoon, pangitao na to ng ilahang Katmon tree. Kanang ingon nila nga maski asa kuno na motubo nganhi sa Katmon. And then ato pong kamustahon ang katong padong sa Tinubdan Falls no, katong dunay aksidente atong miaging tuig man siguro to. So atong kamustahon kung nag-open na ba. And then at the same time hinaot ko nga makapalit ta sa ilahang delicacy diri kaning budbud kabog. Wow. Dunay bahay diri mga igsoon nga naa sa buntod nga nindot kayo. Wow. Wow. Ako ipakita ninyo mga igsoon Wow. What a beautiful morning mga igsoon kong sugbuanon og sa tanang mga Bisaya. Sa akong paghibaw mga igsoon, kini nga suba. Kini nga suba diri mga igsoon, mao na kini siya ang sumpay atong suba adto sa babaw. Kung padung dito sa babaw. So try na tong palupad og drone mga igsoon mintras nga doon na pay fog ngadto sa buntod dunay fog ngadto sa buntod. Wow, look at that.
the fog flows like a stream. Indutas mga bahay dia oh. Sea of murag sea of fog mga igsoon. Pagkanindot. Woo! Sea of fog in Cebu. Wow. Induta. Presko kayong hangin, bugnaw. And then sugat nimo ang adlaw. Sus, wa na ko'y lahi pagitaon pa aning kabuntagon nato karon. Woo! I hope kamo mga igsoon anaa mo karon diri aron nga ma-appreciate po ninyo sama nako ang kaanindot sa ko ang kabuntagon karong adlaw. Kini lang maigsoon, medyo gipot lang ang daan apan kini gi-expand na ganin no, gi-widen na ganin ni. Doon na yung mga half lane anis kilid. At least na doon na pa'y kalakawan ang pedestrian. Apan na ang daan mismo maigsoon, one lane and then medyo na yung mga kurbada-kurbada mo nang amping yun kanunay mga kaigsonan kong sugbuanon. Ganahan kay ko sa Katmon kay daghan pa kay mga kahoy both sides no, ang kaning ngani sa dagat nga side and then ani sa bukid nga side mga igsoon. Dunay daghang vegetation, dunay daghang kahoy, makadungag ni sa kabugnaw sa lugar. Wow. Actually mga igsoon, katong tanom nga pangitao na to karong adlaw na daghan diri wild na motubo apan anaa po na sa ubang mga nasod sama sa Indonesia gani sa India naa po na nabasa na ko mga igsoon nga himuon kana nilang chutney. Ang ilang tawag ana mga igsoon is chalta, kanang katmon fruit sa atoa. So hopefully karong adlaw makakita ta na nga tanom ug ato pong matilawan kay honestly karon pa pug ko makatilawan ang maigsoon if in case makita na to na. Pagkanindot diri mga igsoon nga part 4 lanes na lapad na kayang daan. So woo, nindot ni nga kuan nga daan mga igsoon, at least minus ang mahitabuan ni nga jam sa mga sakyanan. Hilabi na kung dunay mga okasyon sama sa pista, nindot ni kay 4 lanes na. Ang Katmon mga igsoon founded in 1835. Kaniadtong panahon mga igsoon, kuyog pa kini siya sa Sugod. So Sugod ug Katmon usara na sila ka murag mahitabo nga usara ka lungsod. Apan 1921 murag giseparate na. By the way mga igsoon, naa na diri ang ilahang bingkahan o ganing
budbud kabog, no? Woo! So atong buhaton mga igsoon, adto ta hantod sa municipal limit, and then balik ta sudlon nato tong iskina pa doon sa Isoy Hot Spring. Wow, Katmon poblasyon mga igsoon. Ilahang simbahan naangad dos babaw. Wow, pagkanindot. Ang Katmon, no, asinso kaayo. Asinso kayong Katmon, daghang negosyo, bibo, daghang tao, limpyo. Unya hanay ang ilahang mga establishments. Even ang ilahang poblasyon, maayo ang pastada, nindot kayo tanawon. Pabalik na ta mga igsoon kani towards the direction na ni siya sa Cebu City, no? Boundary ni sa Katmon og Sugod kaning taytayan nga ni. So by the way mga igsoon, ang Isoy Hot Spring naara diha unahan ang iskina nga so mao na kini mga igsoon ang iskina pa dong Isoy Hot Spring. Duha ra ka kuano hot spring sa tibuok Sugbo. Sa akong pakibaw, ang mainit ngadto sa south, and then kining diri sa Katmon ang Isoy. Ingon nila mga igsoon, ang Isoy Hot Spring dunay gipaskil nga mura og signboard sa gawas o sa ilahang gate. Alright, so just bear with me mga igsoon. Enjoy the ride, enjoy the view. Padung na kita sa Isoy Hot Spring and Tinubdan Falls. I hope nga makakuha tag update sa Tinubdan Falls o open na ba kani o close pa paghihapon sa public. But di na ta musod sa Isoy Hot Spring ha. Ako lang ipakita ninyo ang views padung adto. Alright. Wow. So concrete na di iyahang daan mga igsoon pa saka padong sa Isoy Hot Spring. Wow. Di ka na mao ang Torre Peak, second highest peak in Cebu. Wow. So ingon dunay gipaskil mga igsoon nga pahimangno nga kini nga part landslide prone area. So sikog lingi-lingi mga igsoon kay ingon nila nga ang Katmon nga kahoy or plant motubo maskin asa, so wild siya nganhi sa Katmon, mao nang ginghanlan kini Katmon. But by the way mga igsoon, niabot na dita, no? Abot na ta sa Isoy Hot Spring. Kamay ra iyahang marka mga igsoon, mao ra ni. So way lang ni tanan mga igsoon, mura ra rabag. Murag na nga panas na rabaning uban.
Alright, so ani ko dunay gamay nga parking nga ni skilid no nga ilang gibuhat. So kung ila gining gi tuyo pagtambak mga igsoon. Aron nga dunay gamay nga parkingan nga ni. So na ako nga ni na akong motor. Atong suwayan og palupad og drone mga igsoon aron makita nato. In fact diri mga igsoon makadungog nako sa tubig no sa suba o falls baka kana o suba basta makadungog nako sa natural flow of water. Anyway, karon mangita ta aning tanom nga katmon ug hopefully atong matilwan aron maka kuan gyud ta nga kita gid mismo nakatilaw ana nga prutas. Ang native sa katmon, ang katmon fruit. Di ko sigurado mga igsoon, pero sa akong tan-aw kanang bukid nga naa sa ko ang likod, di baka na ang Torre Peak o Mount Capayas sa Katmon. Wow. Makita nimo sa layo mga igsoon, dunay daghang mga kahoy, mga lubi, mga abot ug unsa nang klase nga mga tanom. But hangtod karon mga igsoon wa pa jud ko kakitaan ng Katmon tree. Anyway, dito na ko gikan sa Isoy Hot Spring and then wa na lang ko milapos sa Tinubdan Falls katong falls sa Katmon nga adunay nahitabo sa miaging tuig nga very tragic no. Very tragic incident nga doon na gyud nakabsan silang mga kinabuhi. Apan di lang ta magstorya na kay bati man na. Anyway, so ang ato ang mission karon, last mission nato mga igsoon is pangitaon nato ning Katmon tree og hopefully atong matilawan. Alright, so let's go. Boss, kanang kailan mo ng Katmon tree? Nay daghanan nubo diri? Wala kayo? Ayo. Wala na din kanang no. Ay, namuwa ko man aron ng Katmon tree diri sa Kasig. Nay daghan puluan. Wala isa ra ng batayan di anay sa pagdaan ko. Wala nag-iingat sing asa na nubo. Wala. Ano ka no? Ano diri ha? Ito pa para dito. At mga unggoy. Tugpa Kauno na sa unggoy ang ilahang kuan, bunga? Anak mga agi sa kalubay. Okay. Motor si papa, so hog dako dito eh.
Na ano lagi sa suwi-suwi na sa ibig sa pa. Atong baha. So wa na di kay na mga kanang kahuya karon? Na ay dire. Ah. Atos ubos na wa pa na dito. Wa amo na kita nada sa atbang sa munisipyo. Atbang sa munisipyo. Unas park. Kanang dili na na police station? Ah, atbang park. Ang park sa park Nas mismo. park, nadira. Nas park mismo. Oh. Ah, sige. Ako ato nito. Mga igsoon, sulti sa mga taga Katmon, ang kana ko nung Katmon 3, wa na ko na manubo nganhi sa ilang mga bukid. Apan dunay usa nga ilang hibaw-an nga anaa nga nganha sa ilahang parke o atubangan sa ilahang munisipyo. So mao na itong mission karon mga igsoon, adtuon nato ng ilahang parke aron nga makita nato ang Katmon 3. Hopefully do na siya bunga mga igsoon aron magka-kaon pud ta. Pero kamo nga taga Katmon, kaila pa mo ana nga kuan nga kahoy nga prutas. Kaila pa mo ana yang itsura ana. Ah, nakakaon pa pud mo ana wala. Wala mga taon. Ah. Alright. Gamay mo sa Ang kanang sa munisipyo dako na nga Katmon 3. Dako na. Wa unsa ka daka para aning lubi o dako pa ni. Para mawa ni. Ah. So hopefully mga igsoon makakita ta na nga kahoy. Boss, thank you ha. Boss. Boss, good morning. Gawin ko boss, vlogger ko taga Mandawi. Mangutana ko ninyo boss ba? Gibantog mo ni sa karang panahon nga dunay Katmon 3 diri sa Katmon. Kanang kahoy bitaw prutas nga Katmon. Nakaila pa mo ana? Wala. Katmon 3? Oh, kanang Katmon kanang prutas bitaw nga murag lingin. Wala na. Wala na kuya no. Murag gilupig na sila sa ubang mga kay ingon sa karaang panahon ko dulo na ko na dagang Katmon 3 diri sa Katmon. So muna ako ang usa sa ko ang katuyuan sa Katmon karon tungod gipangita nako na nga kahoy kanang Katmon 3. So wala mo kaila diyan nga kahoy. Kita. Ingon nila doon ako no sa kuan diya sa atubangan sa munisipyo karang park diya. Na diha. Nay no, nay usa diya no. Hopefully dunay bunga na ron kay aron matilawan na to. Okay, gihingan lang gud ni Katmon nya wala dayon Katmon. Wala na gyud na bunga boss. Wala na dugay-dugay naming. Nala, sige lang ako na suruyon nito. Na sticker oh, ako yata ninyo. Okay. Oh, patag sa lang. Oh, boss. Oh, napa? Ay, igo na lang yun. Alright, thank you ah. Boss. Wala, YouTube na, YouTube. Mga igsoon, ana kita atubangan sa munisipyo sa lungsod sa Katmon. Hopefully mga igsoon makakita kitag bunga. Ingon nila nga mao kini ang Katmon 3. So oh wow, do nagibunga mga igsoon. Boss nay bunga ni boss. Nay bunga oh be. Surtihan atoy. So mga igsoon mao kini ang bunga oh. So atong suyan kini og kaon. Boss nakatilaw na kani nga prutas boss? Yung taon. Makaon ni siya boss, Katmon ko man fruit, Katmon fruit. Makaon ni murag apple og medyo aslom-aslom. Bunga. Oh. So siguro mga igsoon ang mga tao karon sa Katmon ang uban siguro nalimot na but ingon sa usa ka higala nato nga anaangad to gisuwayan kuno nilag padaghan apan lisod kuno kay buhion ila kuno ning gisuwayan og tanom ilang nagpropagate sila apan lisod kuno padaghanon. So hopefully dunay taga Katmon labi na sa ilahang agriculture department nga makahuna-huna og padaghan aning Katmon 3 tungod kay isa kini ka prutas og daghan pug kini da nga tambal mga igsoon labi na sa sakit sa tiyan og sa ubo. Last mga igsoon gawa sa prutas mga igsoon sa iyang bunga nakakita pud kitag buwak ka puti. Wow, nindot no? Alright boss, thank you boss ha. Okay. So doon na kita bring house mga igsoon. Duha ka prutas ato kaning soya kaon. Adto na sa tuwas bay.
Alright, so mission accomplished ta. Mga igsoon, lipay kay ko kitungod kay nakita ang ginato ning Katmon fruit o Katmon tree nganhi sa lungsod sa Katmon, Cebu. Sir Boboy og si Sir Tata nga anaa nagtrabaho ngani sa Katmon. So matud pa nila nga doon na pud usa ka Katmon tree ngadto sa tulay. Apan ang mga taga Katmon wa na jud kay nakailan ni mga kahoy no. Silan mo siya kahoyan, namatay. Nakamatay. Tumayon ta og ang agriculture ninyo dire suwayan gini padaghan kay mao gani history no? Oh, history. History gini sa lungsod. Alright. Camping am doon nila. Lagi. Nindot pa siya kakahoy kay mura healthy ba? Healthy. Daghan siya bunga. Yan, nakabringas og duha oh. Boss, thank you sa. Salamat mga igsoon sa inyong makanunayong pagkuyog kanako. Maskin asa man ta maabot, di ko kana kalimtan mga igsoon. So medyo hinog na gid siya kay ang iyahang katong iyahang murag nectar niya kay na action nagka-brown. So naramay so no. Alright. Okay, let's try this. First time na ko na yung mukhaon og Katmon fruit. Mura siya na pagka green apple. Di po siya inanak aslom kaysa sa iba. Mas aslom gitong iba. Apan na mura siya balimbing. Balimbing. Ang pinakaduol gyud na kong mahuna-hunaan balimbing. Medyo aslom-aslom na refreshing guys tutunlan mga ison. So nindot kini sa akong tanaw lang ha, nindot niya sa ubo. Alam niya. Kini unta no. Og makakaon si Mark Win sana. Di gyud sa kalimot sugbo mga igsuon. Budbud kabog of Katmon, Cebu. May I love Cebu.
Sigawens in Katmon, Cebu. Amping kanunay mga igsoon og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.